Nehemias 5. Unya ang katawhan, lalaki o babae, nagbagutbot bahin sa ilang isig ka Hudiyo. May miingon, dagko ang among mga banay, nagkinahanglan kamig trigo aron mabuhi. May miingon usab, giprinda namo ang among kaumahan, ang among kapalasan, ug ang among mga balay aron makabaton kamig makaon panahon sa gutom. Ug may miingon pagayod, nakapanghulam kami sa lapi alang sa buhis nga gipahamtang sa hari sa among kaumahan ug kaparasan. Kami ug ang among kaigsuonan ug ang among mga anak managsama nga mga Hudiyo. Apan napugos kami pagbaligya kanila ngadto sa kaulipnan. Gani gipugos namo ang pipila sa among mga anak nga babae sa pagpaulipon apan wala kami laing mahimo kay ang among kaumahan ug kaparasan gipanag-iya naman sa laing tawo. Busa nasuko ako pag-ayo sa dihang nabati ko ang ilang mga reklamo. Human ko timbang-timbanga kini, gikasab-an ko ang mga kadagkuan ug ang mga opisyal. Giingnan ko sila, nganong nagpatanto man kamo sa inyong kadugo? Unya, nagpatawag ako usa ka dakong tigom aron paghusay kanila, ug giingnan ko sila. Kutob sa among naabot, gilukat namo ang atong kaigsuonang mga Hudiyo nga nabaligya ngadto sa mga dili Hudiyo. Apan kamo gipugos ninyo ang inyong kaigsuonan sa pagbaligya sa ilang kaugalingon nganha kaninyo nga ilang isig ka Hudiyo. Mihilom ang mga pangulo ug wala gayoy gikasulti. Busa maingon ako, dili maayo kining inyong gibuhat. Angay unta kamong magkinabuhi nga mahadlokon sa Dios aron nga dili na kita tamayon sa mga nasod nga atong kaaway. Ako mismo ug ang akong mga paryente ug mga sulugoon nagpahulang kanilag salapi ug pagkaon sa walay pagpatanto. Hunungon nato ang pagpatanto. Iuli dayon ang ilang kaumahan, ang ilang kaparasan, ang ilang kaulibuhan, ang ilang kabalayan o papasa ang ilang utang nga salapi, kalanon, bino o lana. Unya maingon sila, dili na kami maningil sa ilang utang, tumano namo ang imong giingon. Unya gipatawag ko ang mga pari o gipanumpa ko sila nga tumano nila ang ilang gisaad. Giyabyab ko usab ang akong bakos nga panapton ug miingon ako. Ingon niini ang buhaton sa Dios kaninyo ug sa inyong balay ug sa inyong kabtangan kung dili ninyo tumanon ang maong saad. Ug ang tanan miingon, Amen. Ug gidayeg nila ang Ginoo ug gituman sa katawhan ang ilang gisaad. Dugang pa, sukad nga gitudlo ako sa hari ingon nga gobernador sa Juda, gikan sa ika-20 ngadto sa ika-32 nga tuig sa pagkahari ni Artaxerxes, ako ug ang akong kaisunan wala gayoy modawat sa gahin nga pagkaon ingon nga gobernador sulod sa 12 ka tuig. Ang katawhan gipabayad sa mga gobernador nga nahiuna kanako og bugat nga mga buhis o gipabayad sila 40 ka buok nga salapi gawas pa sa pagkaon o bino. Bisan gani ang ilang mga sulugoon nagdaog-daog sa katawhan, apan wala ko kinibuhata kay mitahod man ako sa Dios. Nagpadayon ako pagtrabaho ni ining maong paril, bisag wala ako yuta o nagtrabaho usab ang akong mga sulugoon. Dugang paniini, nagpakaon ako og 150 kataong mga Hudiyo o mga kadagkuan. Wala pay labot ni adtong muanha kanamo gikan sa kasikbit nga kanasuran. Adlaw-adlaw nag-ihaw akong usa ka buok baka
ug unom katambok nga karniro ug mga manok. Nag-andam usab ako daghang bino matag napulo ka adlaw. Apan bisan pa niining tanan, wala ako mangayo gahin nga pagkaon ingon nga gobernador, kay bugat na kaayo ang gipas-an nga buhis sa mga tawo. Hinumdumi o Diyos ko ang tanan nga akong nabuhat alang niining katawhan.